Kun ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga pa ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga ganggang. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, ang ato magtatampo si Ganggang. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga si Rick nga pobreng hilason. Aron inyo masabtan no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kanta dag parte sa Ginoo bigay. Ato pinuon ni Lord ni Mama Mary. Kana. Sa daghang panahon sa Diyos ka gitawag. Ay. What's the matter, gang? Ay pag ining is dia oy kay pobreta. Sabi ka. Bawal yung English pobre. Hilasan ang mga tao nga makabati nato. Ay, sama ko rilasan, Roy. Ako, Oh, Uy, ikaw mo din ang naas bintana diha ng Miguel. ako bitaw. Lain man sa kayog sila nga ako ramay niya. Da. Bakit sa iyo? pakpakan. Waki mo siya. Nanagib lagi ka rin ng Miguel. Ay, lisod po dog dili. Yeah. Nga ako maning bay paabangan inyong gipugian. Nga makabayad sa abang. Habi no, kapantay ko na da. Duha ka buwan na tangwa makaabang sa ato ang abangan Rick. Mo bagang? Maabot ganig tulo ka buwan. Ha? Pamutos na lang mong daan kay palayason tamugyo dire. Anang Miguel. Pakpakan. Pakpak. Anang Miguel, pasidya na ka ng Miguel, gwapa, butan, o bagong good mo yung nakapalit o Android nga flat screen ba, 6 TV ka ng 65 inches taon. Tanawan rin, ha? Ariya sa mumungbong, tanaw ka? Nya, unsa man na ninyong inyong flat screen TV nga 65 inches, nawa magani mo kurente. Puhon, de, puhon. Payagra ning gipabangan ako ninyo. Mas dako pang TV ninyo kaysa inyong bintana. Waki mercy. Ang plano magalimi, na kung mapalit ko og frigider. Ha? Frigider, baka ng refrigerator. Refrigerator? Oh. Gang? Saan din atong refrigerator Rick? Uy. Ay ko, akong paliton, gang. Kana mga inverter taon nga frigider ba. Aron tipid sa kurente. Tipid yun kay wa mabe mo kurente. Pobreng hilason. Waki mercy. Ay, kamay na lagkuwang. Og mahuman ako ining kining kang Mrs. Mirna Espare sa kiyot. Isunod ko dayon kang Madam Vilma og Sir Manuel D. sa Bourbon. Kapuya na gina trabaho. Oh, busy ba ni mo, ha? Busy mo ka? Ang dawat kong labada, Rick, oy. Aron may pagkonsumo ta. Pobre, baya ta. Nga naman ka. Kalaw ni mo panghupaw diha, Rick. So, naguba mo ng cellphone, gang guba.
Ha? Mao ba? Di na ko YouTube, di na ko Facebook. Aron makita po na ko akong mga idol, mga kakigol si Alan Corda ba kanang kuan. Ganahan si Dong Oji Erkasa. Kanang bangag sa ilong Oji Kumpok Erkasa. Kay Kiwi Kwi. Kakwi Pedro. Kakwi Pedro. O si Ate Priscilla ganas. Ay na lang yun. Nga di nakakatanaw og uso kayong tanaw ni J-Bud. Kanang J-Buds. Unsa man? Kanang mga puti kay paa. Sayangan ana? YouTube. You choice. Ay, your choice. Mao na diha. Ang lagi ni Juba ni. Ya, ilang saba gang saba ta bertes ana. Sab ang gutaw tinuod ba na? Ay, kuan kita lang kung ang mga purol ka kung tinto na ko ana gang okay na na. Baba di ay na. Purol nya magsayo-sayaw nya. Nasa kanang Klaro kay purol. buliki. Sus. Lagi. Lakaw na ko gang ha. Asa ka uy? Mita ko dilin siya. Dilihin siya? Diskarte ba? Aron ba sa ingon makasilpon ko balik ba? We, cellphone? So ka na rin beratuhon kanang latest iPhone road kanu sa ba? Wala no iPhone gyud. Kanagong gitawag nila 17 iPhone Pro Max. Gisihan be. Waki merse. Mo ni batasan sa kong bana, pobring hilason, pobre na hilas pagyud. Unya to? Kana iPhone 17 Pro Max kay barato ra. So pwede ka malipong? Tag 80,000? Ha? Barato na? 80,000 plus chicken feed. Oh, gini mo Rick, uy. Sige, harin ako. Oy, Rick! Hoy, Rick! Rick! Alo ni Sirit yung kanahan. Sa may buhato niya, uy. Aro makapalit anang mahalong cellphone? Pobre ba yami? Asa ko to siya paingon? Nayabag naman ni tawhanag yun, uy. Gang. May kinibali ka. Asa man naka-realize na kang kanahana ka? Ngayon sa? Nga tao kang pobre og way nahot, wa pagyoy trabaho. Yes, I know. Tambay pagyud. Correct. May pagtabangan ko ni Mughay ni mga gipanglabhan ako, mapuslan pa kadali na. Dali. No, di pwede. Nga naman. Mubalik ko karon taon, balik ra ko din kay magkwintas na ko placards. Kanang gisuwatan og pitilpin ba? Maluoy taon nos pobre limos taon mo. Ana. Magpakilimos di ay ka? I know. Kuyong Miss Pedro. Ilad mo niya mo. Naparaw na gid ka, Rick. Naparaw ka na gyud. Tuot man milakaw gid ang kanahan kong bana nga nagkwintas og placard nga may nakabutang maluoy mo sa pobre makililimos ko. Pag abot niya sa syudad ay maunay nahitabo. Sir, luoy taon man ako, sir. Pobre ko, kilimos ko, sir. Luoy mo. Mailaman. Ha? Samila. Okay nga, nabutang ka man o kong placards imong gikwintas. Oo, mao yun, no, porbida. Kung wa pa na anak ko mabasa na yun, magdugod kung ma-appeal kag will ka kay nadada ka mag-placard. Maluoy taon mo na ko, sir. Pobre ko, tagi taon ko yung limos, sir. Maluoy ka. Mangiluyon ako pagkatao, no? Labi na og hapit ng eleksyon. Politiko ka, sir? Gamay. Naghatag mo ganit ko bugas sa amo barangay. Sinur ka, sir? Oo, lagi. Pero, ato ra niya. Ano ba, sir? Ipatuon ako mataw nga akong gasto ang ipalit ko bukas. Ikan sa akong kagaling ng kwarta ang ipalit ko bukas na ipanghatag nila. Ikatuon mo, anak, sir? Nga, di, sir? Dili, uy. Di mo nagikang panghatag bugas. Ikan to sa ayuda sa itong panahon sa pandemic. Ano na to? Kaya wagod. Oo, lagi. Wa man ako girot o hatag. Wa ang gahi, sir. Ang bugas, wa gahi. Wa. Ay, tanawa ka roon. Di, naghinangat ng barangay eleksyon. Nakapanghatag ko sa mga tao. Kanang saktong yung ka nga politiko, sir. Maunay mayong buhaton. Naisahan sila. Maru man eh. Marua, sir. Oh, marunong ni sa buhay. Marunong nga sa buhay, sir. Kabantay ka na panultihon nga nagkanayon. I was not born yesterday. Nga, Yesterday, sir? mm, Kadang kanta nga moingon nga, yesterday, all my troubles seem so far away. Mao na, sir? Now it looks as near the here to stay. Oh, I believe.
Yesterday. Kana ba, sir? Mao na, sir? Suddenly. Ay, buwang. Di na maubuot ako pasabot. Pero sige lang, nalingaw ko si mong kantada. Lingaw ni, sir. May noon, sir. Tawag kita, mo, sir, bi? Kay politiko man kong buutan, no? Matinabangon o manggiluyon. Yeah. O sa gatos na. Digamayan ka na. Dautan. Tibuok sa gatos na. Di na sensiyo. Sir, sabi ni mo, gamay rin kayo na itandi sa kong panginahanglan. Na ako'y paliton? Sabi mo paliton? Cellphone, sir? Cellphone? Magkalilimos di cellphone? Yes, sir. Hinuon, sa ubang nasod bitaw, di cellphone naman sa mga makalilimos. Online naman lang pagpanghatag og limos. Pinagi sa GCash o Maya. Mo po, sir? Maya? Lagi. Ay, ang mga guriyon og tabugok na, sir, mga... Kita ka na itong, laglakbay aral mi sa laing nasod. Pero tinamo nakasuroy-suroy, Kita mo kaya? gasto tus buhis sa mga tao. Mayuhang, mayuhang mga tawahan natin. Ano ka, sir? Lagi. Jutas kinabuhi niyo, sir, no? Pobre taon, lisod kaon ka mo, suri-suri mo sa lain-lain na to, no? Jadi pa bigyan ng kwarta, buhis katawa sa. Maura. Porbida. Sa ato, sir, tagaan ko ni mo para palit cellphone. Tagaan, tika. Labi na ron nga, good mood kong utabang. Matinabangon ba yan ang mga politiko, labi na kay paduong ng eleksyon. Gaya ko, sir, be. May dusmel, ha? Kapalit kang cellphone nga, sikanhana. Nga, sir. Kadaotin ni Sir Roy. Usingan? Ilas lagi kini akong bana, gihatagan og 2 meals politiko wa dawatas kanahan kay gigamian ra siya. Unya. Sir, gamay. Sakto ba itong nabati na ko, ha? Yes, sir. Gigamyan ka ng dusmil? Gambay na. Wa gida ko mabungol, no? Kuan ba, kiring kadungog, mga daot mo taon kayo ng 2,000, gamay rin kayo na kay need ko kuan, kanang 18,000 patas. Unsa man di ay imong paliton? iPhone Pro Max 17. PS ay pangagselong. Kung mao din lang kumutabang nimo, ha. Awion ko na lang ni. Ay mong bawi sa. Oo. Kita ka ni cellphone ako do. Ay. Kipad ra magana ni. Unya ikaw makililimos iPhone 17 Pro Max pag yun. No, sir. Ay, bawi, sir. Kay doon ay palutihon nga nagkalayon to refuse an offer is a great insult. Diba? Kabantay ka na? Kabantay ko. Naalala, diyan na lalo ni mo. Diyan ka na, ha? Okay, sir. Kining, sir. Usan na barsad? Kuan, sir, baka nang, wakay planong punaan mo hatag taon ng gihatag ni mo. Aron kapalit taon kong akong sigbalik kaning iPhone 17. Pon. Kung doon na nag-kickback sa flood control projects sa gobyerno. What? Wakil na siya. Grabe lagi kahilaso ni akong bana, oy. Magpapuno pag unta. Wa gyud makontento. Unya ni sakay og bus. Mao ni nahitabo. Ay lang mo kay Bong. Ay lang mo kahadlok. Ay lang mo kay Bong. Sakay ko aning bus. Ari, sobre. Kana na ko sa inyong mga paa, ha? Laguan ni Dong. Kilimos lang ko. Unsa man disya, oy. Niya. Blagir na. Frank, siguro tahan niya. Aga na ito akong katika sa kwarta. Usom na ron. Madool ka din ron. Cooperate, aron mo daghan ng kwarta na to, ha? Lagi taon ko ninyo, limos, dili ko vlogger, para palitan ako cellphone nga iPhone 17 Pro Max. iPhone 17 pa. Hatag na Uyog tol ito. Di ko ba? Di mo mga hatag, mga batimog na hatag na mog limos, mga gwapo mog, mga gwapa. Dagan na, sir. Si Biti Pro Max yun. Para doon na pag-edit ako. Barihan na doon, Kamo mga sir, mahatag mo. Kasultihan ta mo, ang dagko hatag, dako grasya nga madawat. Papa sir, tadi ako pitaka. Pwede hatag mo ang sulti ni. Oy, buutan ni mo. Bihuro paghatag. Pedro Pro.
Pedro Pro. Dako kay dawat ka grasya ni Pedro. Pag-um sa kong sildo, dong, ay imo sa ning 12,000. Very good. Bagol na kong sweldo. Bisag tiguang na ko nindot magtrabaho. Okay. Imo ning 12,000 na ko. O sa trabaho ni mo na. Ay, pangutan na, secret ni. Very good. 12,000 na ko ha. Sigurado rin kung dago grasya madawat. Vlogger lagi God. Hala, dublehon ni mo among kwartang gihatag ni mo no. Driver, mindor ka may driver. Kana. Salamat inyo. Uy, may ambag Hala, ang akong 12,000. Dagag palayo. Hala, ang kwarta na boy. Hala, tuan na, makabalik na dito Pro 17 Pro Max. Nakapalit gyud og iPhone 17 Pro Max ang akong bana nga si Rick. Nakabayad pa mis abangan sa bay, nakapataod pa gyud mo kuryente. Karon luoy kay mi kay nagtinil man lang migbugas, mais numero 18 nga nagsuwag putsero. Mao ni akong bana, hilason, pobreng hilason. Unsa man og kamo ang pasultihon? Pakungon ko ni ganggang. Sa tanan, Ate Friends. Good morning, Julia. Bang, good morning, Bang. Do Pedro, good morning. Good morning sa luto pa so pinagambrang kay Captain Marvin Prahinog no o pinag to ang presidente sa senior citizen Do Pedro. Boy Prahinog. I-shout out ko rin dumi. Ha? Okay. I-shout out na. Shout Okay. out sa taga Tabang Matalong Liti nila ni Edwin Danyo, Milvin Danyo, Hanijin Dihos og ni Jilin Dihos O sa tanan? ug sa tanang mga tabanganon ang parat way labot. Shout out sa St. Peter Choir. Diara ba dire? Way paglubad. Sige ni sila og kanta sa Santo Niño, Paris. Muhon, Talisay. Paris Praise. Ikay basa bang kay Mike? Padir Roy Aspira, Padir Kate, Padir Freddy, Padir Idpo, ug si Padir Ariel. Okay, thank you kayo, no, Pedro. Salamat kayo. Salamat kayo, Sir Peter Dios. Ang imuhang mga suod pod. Salamat kayo. Ate Jidin. Kuya Alan, mga mama, magpasalamat ako Kuya Alan nung kay pirmi ka silang nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Nya para sa mga dago, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa mo sa Ria Munyema ha, OBM special niya. Palit mo kay lami man. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. Oh, crunchy kayo. Ang Paulitos Macaroni Crunch o kining Tasty Fish Cracker. Salamat kayo sa pagkaon niyo na. Unya, ugom-ugom sa mo OBMA special o Diamond GMA special. Unya mga bata o mga padung tayo sa eskwelahan, inom kita Don Pepe Tablia kay kondisyon kay ka. Happy kay ka kung makainom kag Don Pepe Tablia kay daling masud sa imong utok ang klase sa imong maestra. Mao na nga happy kay ka. Sama sa ka-happy kung mo adto ka sa Happy Mart Luna kulon tabunok ug maktan kay barato sulbad ang krisis nato dito barato kayo ang ato mga paliton dito. Duna pa yun, duna sir as sa kilid sa tabunok. I know. Sa tabunok na pero dito sa Mactan yun, Happy Mart Mactan ay duna sir as din ha. Unya, napag yun sa Banilad, sa may atbang sa Country Mall dahil duna sir as diha. Nga barato niya, lami pag yun kayo. Sa tanang mga tao ni Former, Kapitan John Ramos, nga nagbuhat siya Miguel Pulyar, Fertilizer, good morning ni Muriakap. Sa mga tao ni Ma'am Faye Bayarcal, diha sa Bayarcal sa Italy, Katipunan, good morning ninyo diha, Inday Bili, o sa tadanin mo mga kauban, o labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, o Inday Luz, diha, Digal, kumusta mo diha, Inday Luz, salamat kayo, o sa tadang mga tao pod, ni Kuya Rick Pepito, Dudu GR Pepito, yun man sa Bromwich Pets, ni Inday Shen Pepito, nga kung gusto mo nga mulimpyo, na mulimpyo sa inyo panimay, hawanan, ugod sa bradihan, ninduto ng inyong garden na ang Bromwich PH ni Inday Shen kay ano siya, cleaning services na siya. Tanawan niyo sa Facebook, i-type niyo Bromwich PH. Makita niyo ang gusto niyo ipatrabaho sa inyong panimay. Pinaagi ni Inday Shen Pepito. Unya sa tanong mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangkim, Ma'am Kasmer Arauta, Lister Daan og si Kujar
Dr. Francis Paris nga ang ilang mga tao gipainom kanunay para kondisyon kanunay sa kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyong mga kaigsunan nga migamit na sa ato ang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho adlaw tanan ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Pres, Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bakul-bukul na to sa atong kalawasan, ato ning imlanog Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntago na kamukaon sa imong pamahaw, inom daan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniudto ni mo maugyapon, sa gyapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon o na kamukaon sa imong paniudto. Mausad sa gabi isa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa daan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema sa kidney o UTI. Ayaw na magkabala ka, tungod kay doon na makatambal anang atong gibati sa kidney o UTI. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat kayong tanan sa paggamit sa number 1 na itong haplas, ang Sedlin Mitoel. Labi na yun sa mga tao ni Faribini Wandak sa Bien Aqua. Nga ang manager niya si Bro Joel. Ang ilang ipagamit tungkol kay pasaan-pasaan magunas tubig, bugat kay na tubig di lalim. Kamo na nga gipahaplas nila sa Sedlin Mitoel ang atong mga tao niya ni Bro Joel sa Bien Aqua nga nasa Babag Uno. Babaguno, lapo-lapo, na din ha, tanaw na ni. Anaalan na niyo yung biyad ako kay limpyo kay na itong mga tubig, di na basta-basta ng mga tubig. Pariya na sa bagisinaw ni Kuya Ricky. Bagisinaw dishwashing liquid ni Kuya Ricky, bangis garing. Bagis sa sinaw, bagis sa ugaw sinaw, pasopaw. Mao na nga anhaalan na niyo, kung ganahan mong nindot o lami nga tubig, tanawa na iha sa Babaguno, lapo-lapo, ang naadiha ang Bien Aqua Refilling Station. Manager si Bro Joel ang ato ang musical director din karon sa ato ang drama. So salamat kayo og sa tanan pong mga tao. Ani Kuya ni Pepito, salamat kayo nga imong mga tao gipahaplas nimo sa ato ang Sedlin Mitoel. Thank you kayo sa tanan natong kaigsunan nga migamit sa ato ang Sedlin Mitoel nga tinuod mo wagtang sa tong panuot pamaol panakit sa kalawat sa varicose veins katol kuto sa kabataan ni Likay pagita sa dinggi sa ato ang Sedlin Mitoel nga ana ra mapalit sa butika di ba Dwight? Oo kana sa butika kita palit kay para ihatod ra sa nato sa ato ang panimay or di ba mag-type lang ninyo di ana mo Shopee di ba Dwight? Shopee no Nasa Shopee rin siya makapalit pero naging Facebook page ang Sabi Sid tao. Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itype ang Panyawan Herbal yun niya makita lang tayo ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika na kay natas kabukin na nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay para ihatod ra sa yung panimay. Bam! Good morning! Alabi na din na sa Dipolog Public Market and Terminal. Alang ka mo Ria Lamdag, Ariel Villanos, Rico Gumanas, Cristina Borja. Salamat ha sa dili pa mo duty diha sa inyong mga trabahoan sa pagpangaligo gamit ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Kanimo sa Hero Heneta, Roderick Tanudra, Daniel Heneta, and Rhea Jane Heneta. Light shipping lines to be gone office. Ayaw ka magalimot ha sa delay pa ka mamana sa inyong ticketing office sa pagpangaligo sa iyong buntag sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Doon na sa natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, doon na by up katol-katol, pugis-pugis, magpuno po ang panit o doon na pa kay blackheads or whiteheads.
said celebrity kutik beauty. So, para magpabilin kitang younger looking kutis artista, kutis porcelana. Mangutana naman sa butika, ha? Para original ang atong mapalit. Thank you. O nya kita mga kaigsunan bisag asa ta no, doon na gyud toksin nga masud sa atong kalawasan bisag unsa pa natong kanon imnon unya labi nang gyud kanang makainom ka ng bino or unsa na imnon nga makahubog ay sus grabe kay toksin nga pundo diya unya kaning toksin nato nga mapundo sa tulawas mauni mo daot sa atong blood cells importante tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan ini kadaot ani madaot ang cover o puto sa atong blood cells mustiki or mulapot ang atong dugo mo hinungdan nga makanser ka, diabetes ka, hypertension ka, arthritis, heart disease, tuguban pa natong balatian, constipated ka, o yun man kining atong kidney problem, mao nang kinahanglan i-flush out na natong mga toksin nga nasud sa atong kalawasan. Pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy, tigwang tang sa balatian, puno sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Murag maintenance to. Pero doon na kay balatian, katulo ka inom buntag udto hapon sa ka oras sa di pa kamukaon. Imno na to 8 to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flush out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Inday Ganggang, Ate Pres. Ganggang. O, kaniyang bana, hilason kayo na, Ate Pres. Nya gusto kayo kanang ambog lang, giroon, mintawahan na taon, pero gaba lang niya. Pasalamat sa siya nga kanang ang mga tao, nisakay lang niya katong sakay niya sa jeep, Ate Pres. Gisakyan po siya sa mga tao. Abil na sa mga tao, kanang vlog-vlog lang ba? Kanang bitawang hatag niya, dublihon ang ihatag. Paritaw no hatag kag 100, iya nang dublihon, tagaan pag cellphone na. Iya tininuod mo to Ate Pres. Nga so siya aday sobre ana nya ni ana mga tao nya kini vlog ni tinuod niya ato ni tagaan ta ni be. Ato yan sa o di ay 2,000 nako di ay bago ko sweldo di ay 10,000 ana. Sus ilayat siya ba natin gidagan kay ganun inaana man. Ang iyang plano mapalit sa cellphone nga Pro Max, Pro Max kanang iPhone 17 ba Pro Max ba? Nya ang iyang ang nagtuo mga tao nga vlog-vlog ra to. Di kabaw ka nang nasa mga YouTube kabantay ka nang kanang malakaw ito si Ate Pres niya makigheart siya kanang kamot ana makighag ana nya mga isang kaon nya inana man nya kun muhatag ana niya kanang be kind bitaw nga ayang title be kind kun muhatag niya kwarta nya mugakos kaniya nabulamano kaniya mo heart hindi tagaan mo siya kwarta mulakaw kun way siya pero nigbalik nga Ate Pres tagaan kag iPhone 17 niya kwarta baga pag yung kwarta mura bang iya banggi kuan ba mauro sa niyang tuyo niya nagtuong mga tao nga maon ni tinunoon ni nga vlog ni at bag-ong ko sweldo ako ni kay maduble ni inana ba paduble nga yung nakwarta dako kabayad gud siya kuryente kabayad siya sa tanan nga ko anya luoy kay sila kuno Ate Pres ilang kanon mais niya sudan kay putsiro tungod to atong gipanghatag atong mga tao nga iya gidagan unsaon kanini yang bana kuno iya kuno kurutahon yang bana saon mo kuno niya abam unsa wi kasultin mo diya ba kay na iya pangutana nakapalit yung iPhone 17 o Pro Max sa kumbana nga sirikrik kabayar pa mi sa abangan napataod pag yun may kurente nagpataod sila karon luoy kay may kay nubantinil man taon may bugas mga is no biro di size 18 niya nagsuwa mig putsiro. Nagdagan sila kwarta. Ilad-ilad mo na imo ha dong rek ilad-ilad. Kini pang record ito Goliath ni entrada naman ta sa mahal nga adlaw. Mahal nga adlaw. Niya sa Santiago 4 versikulo 8. Ngayon sabi niya ma'am. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakaaron ingnon. Karon ba? Kanang ilang gibuhat og sa karaang tiguang pat among bukid Goliath. Moingon dayon. Inighubas unya. Og muhubas na unya nga tabay. Mao na diha. Sao naman lang. Mas maayo, ma'am, kasi nga na nitong sender,
mas maayo nga dili kwarta sa hangin ang ato ang kwartang gigamit. Mas maayo ng pinadiyos. Usa na sa in English, Ate Pres, white collar job. Murag mo na ano? White collar job. Oh, kanang bang trabaho nga di opisina nga gihiguan kay working baron siya nahimo siyang manager. Ingon ana ba? Social So nga nakita job. ang iyang kahago ang iyang pagpaningkamot. Dili kay naka 12 mil, naka 13 mil, ambak na truck. Di bitaw to maayo yung ibuhat. Oh, may ngono yun ang karate ko. Ang gabao niya. Dili ra ba puno pa sili nga mohalang dayon. Yan diyan na may uban di mo tuga ba? Na, Kay pamugas sila. dili meron ka ng katiguan. Ang gaba taon. Nay mahinumdum ko ha. 1970 nagpabuhay mamidihas kapitol na pet ilang kuwengko. Inigpanlaban na mo Ate Pres, powder man na magigamit. Karon. Panlaban na ako ti albandera man. Ah. Manabon siya, ako sa manabon sa ko. Pagbubo niya, kuwara ko nabubo sa planggana murag mga tulo ka kutsara nga powder nga sabon. Ana di akong tiya. Ay pagpalapyo ay. Wa ka mabalaka kay dili kahangan kay dili mong gasto. Ang gaba. Unya na ko niya. Ay libre mamig sabon. Ya akong gilaban o sargod kubok t-shirt. Ana bubo ko ni murag mga tulo ka kutsarang powder nga sabon na ko planga sa. Kadagan ko ana. Pinahinay oy. Wala ka halangi kay dili. Nagyot sa ito, inyo lang ipahinayan, nagikuan lang ninyo. Mo lagi badlong ko sa. Ipindi nyo ang inyong kuan. Oh, gibadlong liko ko sa untiya kay ang gaba ko noon niya kay mo speedo di mo tuog gaba. Oh. Ayo eh. Muna nga ingon na inighubas ko noon niya sa tabay. Dili mo hang dayon ang gaba. Natinga ko kulyat. Nga naman! Kalaman. Wow, chuko. Nga naman. Nasaan? Nga no, oy. No, wa ko nakatingo kay sa nga. Unsay mong gikaon? Ah. Nya. Sa hang lagi mong baba. Salamat naman na kaganda naman noon. Kura ko ang puzzle, Tihon.